Sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi nga gusto sa Ginoo nga ang mga langyaw mudayeg sad niya. Unsaon man sa tanang nasod aron magdayeg sa Ginoo, kinahanglan gyud ang mga nagtuos Ginoo mudawat sa mga langyaw. Kana bang langyaw sa imong kinabuhi, nanalita nagsimba ka karon dinhi. Nya langyaw sa imong kinabuhi ang mga adik. Kana way simba-simba ba? Tingali asawa ka, nagsimba ka karon. Langyaw sa imong kinabuhi ang kabit sa imong bana. Kaya di man gyud mo magkakuyog og simba. Unya ron kumuanha ang iyang kabit sa inyong balay, imong dawaton dili. Kung imong awayon, nya gikan ka sa simbahan, di gyud to makadaig sa Ginoo ang kabit sa imong bana or sa imong asawa. Moingon gyud to, simba-simba, batasan di makaog iro. Ana gyud to. Hasta ang silingan. Ya, kana, na, kana, gikan man na simbahan. Tanawa, gibugno. Ang kabit sa iyang bana, gibugno, nya gikan simbahan. Unsaon nila pagdayeg sa Ginoo? Mao na nga ang kaning nagsimba, mao gyud untay mo sugod pagpakita nga naa tay Ginoo, nga ang Ginoo nato nahigugma sa tanan. Mo na si San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon siya, "Kamong mga dili Hudiyo, paglipay mo kay kaniadto masupilon man kay mo sa Ginoo. Di man mo mutuo niya, pero karon gitagaan na mo higayon sa Ginoo kay ako gipadaan ako nganhi ninyo aron sultihan mo nga kamo sad dawaton sad mo sa Ginoo." Natanawa rong mga Hudiyo, matud pang San Pablo, sila na sa inisupil sa Ginoo. Moabot sang panahon nga dawaton sad na sila sa Ginoo. So kana ding mga pagsupak-supak nato sa Ginoo, mga igsuon, kanang atong pagpakasala, dili di ay na makapalagot sa Ginoo. Unsa man ang iyang bation kung magsupak-supak na ta niya, kanang musupil ta niya, kaluoy. Maluoy siya nato. Nya mao sad unta na ang atong batasan. Na kung naay magsupak-supak nato, maluoy ta. Lingiyay mong tupad na maluoy kas imong anak nga tapulan. Pangutan ba? Na kanang imong anak nga tapulan kaayo nya imong suguon gahi kayong tuman, maluoy mo o masuko? Gosga. Nanaong sa mga yawan on ay. Onya. Samot na gyud sa imong silingan nga libakira kayo. Musamot na gyud kang dili maluoy. Mao na practice practice ta. Aron kaluy-an ta sa Dios, kinahanglan ka mao sad tang maluoy sa uban. Nya kun ato na nang praktison, ang tanang tao or ang tanang nasod magdaig gyud sa Ginoo. Kumusta man ron ang Amerika in relation og ang kaning niang Israel in relation ngadto sa Iran? Oh, Iran ba to? Ang saman, maluluyon sila o masukanon? Kumusta man sang Iran in relation ngadto sa Amerika o sa Israel? Maluluyon o masukanon? O mo nang nagkagubot na ang kalibutan. Ug adto ka dito sa ilang war zones, maigo kas bomba, mga bungkag ng inyong balay, di jud ka kadaig sa Ginoo. Kumusta man sa doon ang Ukraine ug ang Russia? Maluluyon sila sa usag-usa? Masukanon. Masukanon. Kumusta man ron ang Duterte ug ang Marcos nga grupo sa ato mga politicians? Maluluyon o masukanon? Kinsa man nila kaha ang nagpractice sa pagkamaluluyon, naa kaha o wa? Ato lang paminahon. Kay kung magsige ginag-away ang ato mga politicians, padayon gina sila ng ila rong siging away, nya gasige rabag sa ila rabang away, Kita mao'y dako kay gasto. Ang ilang gamiton nga kwarta para igastos ilang away, anang politikanho nilang away, ang gipagasto kitang mga tao. Kita pag naamong, kita pag gibaha, kita pag gitamukan sa basura. Nya sila to sige lang away, sige away, nya sige gastos atong kwarta. Ah, kana larong impeachment, 25 million ang magasto kada nila hearing, kada adlaw, 25 million. Karon 15 days na silang nag-hearing kuno. I-times kuno ang 15 days times 25 million. Pila naman na? Pila na atong na-spend anang ilang away diha? Nahastang mga abogado, nag-away na. Mga buangon, magpada, mas emosyon nga legal panel man sila. Legal lang unta, dili emotional panel. Uy, moingon naman hinuon nga, sus, gapugong lang gyud ko, tamparos mga ano unta. Nya moingon sa tong usa, "Oh, tiguang bitaw ka, pero kaming batanon. Musukol ra ba sa mig tiguang?" Ah, nagkuan na ba ka? Bati kayo niya, gagasto ta nag 25 million. Siging presentar anang mga witnesses nga no personal knowledge. Nya siging question anang nganong gilustay ang pera, gilustay ang pera kay naggamit anang mga piatos-piatos nga mga ngan kuno, fictitious nga mga ngan. Unya pagpangutana didto, allowed ba ng mga aliases sa confidential operation? Allowed. Ningon ang witness, allowed. Unya, gi-question. Nya ingon, "Ah, gilustay ang pira, 11 days lang, wa na, hurot na." Mao na ilang main accusation. Nilustay ang pira sa BP kay 11 days gigasto ang 125 million. Ana. Nya gipangutana didto kanang confidential fund og ihatag. Unsa may budget ana siya? By quarter man na siya. By quarter. Ah, ang witness ba sa kuwa. Siya unya gastoon na og 90 days. Supak ba na sa balaod? Siya, adili. O gastoon nag 60 days. Supak ba sa balaod? Dili. O gastoon nag 11 days. Supak ba sa balaod? Siya, wa man sad gi prohibit. Pero wa sad gitugot. Ah, unsa man ang pagkatubaga? Matod pa ni Attorney Rupel Banyok, siya pareha ra nas ingon ba nga kitang tanan ron kay nagparty man ta, kinahanglang mukanta, dili ni pinugsanay pero wa say balibaray. Kana bang pagkasultihay na ano ba, unsaon na nimo pagsabot nga wa gitugot kuno, wa sad gi prohibit? Ang pasabot, pwedeng buhaton basta gikinahanglan. Mao na tubag ana, dili supak sa balaod. Di in short, ang mga witnesses karon nga gipresentar nagtug-an nga wa gidi ay anomalya ang gibuhat sa Vice Presidente o sa DepEd Secretary nga ilang kinahanglang i-impeach, pero ilag yung ipa-impeach og kitay gipagasto karon og 25 million kada nila hearing sa impeachment court. Ngano man? Kay way kaluoy, way gugmang Diyos nun nga gigamit nila. Kumusta maron? Ari na lang tas atong simbahan, di na ta diha kay kapoy na sila tong. Nganhin lang tas atong simbahan. Kamo, nahigugma ba mo sa atong parokya og naluoy sa atong parokya? Kinsay mo ingon, "Pader, gibati gid na nako ang gugmag kaluoy sa atong parokya"? Taas ang kamot. Taas. Ang di mo pataas, mga yawanon. Sige na, taas. Oh, ah, salamat. Kay ubay-ubay ang nagpataas. Kamong nagkinupo lang diha. Unsa man mo, Diyos nun mo, yawanon. Ang ato rong parokya na ay umaabot nga Parish Youth Day. Mga 600 ka mga batanon ang magtigom karong Biyernes, Sabado ug Domingo. Mugasto ta anag mga 600 to 700,000. Dagko man nagkaon ng mga youth. Oh, mga youth, pag imo nang imo ginang tugutan, di na mahunog kaon gikas buntag hangtod tungang gabi eh. Oh. Ay, mga youth, sorry ha. Tugan lang ko sa tinuod. Hilig man yung mga youth. O, yan, "Pader, real talk ta, pader." O, real talk ta. Bitaw, daghan silang panginahanglan. Ako silang giingnan gahapon sa gamayng orientation sa akong mubo sad nga talk. Niingon ko, sige lang, buhatan ninyo ang tanan aron maka-encounter mo sa Ginoo ug sa usag-usa dinhi kamong taga parokya nga mga batan-on. Pamasin nga magda na mo sa pagtuo ngadto sa inyong isig kabatan-on dinhi sa atong parokya. Mahal kay ning inyong activity. Dako kay taggasto ani. Pero di nato balihon ang kantidad sa kwarta basta makaayo sa inyong kalag ug lawas. Di ba? Gasto man kita ng impeachment nga di gina makaayos atong kalag ug lawas. Kani pa bang mga batan-on nga mao ni sila'y umaabot nga mga ginikanan? Daghan ra ba kay dinhi sa atong parokya sige lag tinukhangay, way mga kasal? Siging pabunyag og mga bata, way mga kasal? Majority gyud, 80 to 90% nga magpabunyag karon dinhi so far sa akong tan-aw, 80 to 90% sa magpabunyag way mga kasal. Unsa man na siya? Yawan-on nga pagpanamkon og bata. Wa maliwat sa mahal nga Birhen Maria, ang atong segunda patron, Birhen sa Pilar. Wa maliwat ang ato karong mga batan-on. Pero naluoy ang Ginoo ni ana. Mao nang gastuhan na to. Gastuhan. Sige, lingay mong tupad. Ingna mo gasto ka na. Mao na karon ighumas misa, nang hatag matag envelope sa una para sa mga batanon. Ilang gi-report nako so far, ang ila kunong nakolekta niabot nag mga 65,000 atong pakpakan. Pero ang atong gikinahanglan 600,000. Hala, sige. Ighuman ros misa, ako silang giingnan, pag-atang mo diha simbahan, ay na lang mo panghatag kay malangay ta. Diha na lang mo atubanga simbahan, tunol mo mga sobre nila o kinsa patong ganahan nga mo hatag. Nya kamo sa dinhing nanimba aron makadaig sa Ginoo ang mga batan-on, panghatag taon mo. Gikan ra ginas piso ngadto sa 1 million, depende sa inyong abilidad. Piso ngadto sa 1 million. Siya wa gid mo'y piso diha. Naikahon nila diha, hulgi nila na. Nya magdasa mo og sobre ngadto sa inyong silingan, ingna sa didto, tabangan nato mga batan-on sa atong parokya. Piso lang ngadto sa 1 million. Oh, di sobre oh. Sudli kay ako ning ihatod didto. Ana. Unya, naaman sa tay mga project dire. Ato pa maning humnon ang atong bell tower. Sige na ra ba nagtingog pero wa pa na mahuman. Nya ang ato sang bag-ong CR diha nga atong nindot-nindoton. Kita man mo atong CR diri, no. Unsa man na, nindot na o bati? Sa karon ba, nindot o bati? Kung maghimo tag CR diha, i-times 10 nato ang kanindot ana. Mo'y kanindot dire. Haron inigsod ninyo diha, pwede na mo mga matay. Oh. Oh na nga. Di ang nakanindot gyud kay level naman sa atong flooring, unya napagi ato. So kamong mga tiwasunon, di na mo magantos dito kiang-kiang dito. Ana alam mo diha mo hinay-hinay og luklok. Di na mo kan di pagid mo mabasa. Dito basa mo mo igtabok ngadto nya magdangog ba, mapuspos pa mo diha, kita pa'y makabayad ninyo. Ay na di ana. Eh, mao na ang nakapanindot niya. So mao na ato ng tabangan. Nya kanang atong atubangan, himuon man na natong Walk of Apostles. Atong nang butangag daghang imahin sa mga santos diha nga apostoles. Oh, di porti nakabalaan sa atubangan nato, di pre ana karon ithan lang ka diha sa langgam, mahulgan pa ka ato mga atop diha kato mga metal parings, mahulgan pa ka, patay pa ka usahay. Karon, sikag hikap, abot nimo sa unahan, pwede na ka maligsan. Ngano man, nakahikap na gud ka, na-connected na gud ka sa mga santos, apostoles. O, ana, pero gastuhan na na. Nya kanang imong gilingkuran karon, mga bati pa man kay natulingkuranan, gipang-agay ay man na, mga gubaon na man kay nakasagaran ana. Ato nila nang ilisan. Mao ni ron ang panginahanglan sa atong simbahan, naguna. Kung naluoy mo, palit mo raffle tickets. Aron ang atong parokya makaingon sa ta, nakadaig tas Ginoo. Nya kamong mga online parishioners, og mamalit mo raffle ticket, mamalit mo slots, mura na tag nagdaig sa Ginoo nga tibuok kalibutan. Ah, di ba? Ah, na na. Unya kay naa man sad taroy laing fundraising ang atong columbary nga gihimo namo sa among cooperative, intended magyapon na pagtabang sa simbahan ug sa katawhan. Tua na ron didto sa Liloan ang Sab Pilisco nga cooperative. Ako'y chairman anas board sa pagkakaron. Ambot kanus ako nila taktakon. Mo na mamaligya kog may columbary, basig di pa ako taktakon. Mamalit mo, dili? Uy, barato kay na karon, 70,000, 80,000 o 90,000 kay pre-selling man na. Ini kahuman anang maong building, six-story building na siya nga dunay roof deck na ay duha ka elevators ang design niya ba. Ah, facility na nga mapahiluna nato ang butanganan sa atong mga mahal sa kinabuhi, silang remains. Ug abo ang inyong ibutang diha, isod anang urn, maka-accommodate ang kada unit og mga 6 ka urns. Mao na roy among final nga sukod. Nya kung bukog inyong ibutang, duha ka bukog. Nya pwede pag yung mapun-an og tulo ka urns. Kadako sa iyang ma-accommodate. So kamong pamilya karon, kuha mo usa ka unit, mubayad ra mo 5,000. Nya pwede na ninyo home loan og bayad installment without interest charge up to 5 years. Barato kayo. Nya kamo nang tibok pamilya makagamit ana, mahurot mo ka matay, na ara mo day, suod ra mo diya. Pero pulos mo bukog, ah, duha ra ka bukog. Oh, o makabot tingig tulo kung ato yung ipamugos, tulo ka bukog. Ana. Pero kung makuan katong urn, daghan-daghan sad. Unya unsa may buhaton nato ani? Mamaligya sad ta. Nainingon ako, "Father, secured naman mi kay naa may mausoleo, naa na may kuan diha sa Manila Memorial." Nako din, palit lang mo unit dito. Nya, inyo lang sa niyang ibaligya inig human. Insya wa na mami magkinahanglag kwarta, Pader. Nako, ang simbahan din ang ginahanglan man. So inig baligya ninyo ana og mahal-mahal ang halin, di na mo'y ginansya, ay lang sa gisod sa bulsa, i-donate lang sa simbahan. Nya sa inyo sang pagpalit karon, nakatabang sad mo sa simbahan. Kay kaning maong cooperative, amo ning gimugna, ako mo'y nag-una-una gid ani para gid ni sa simbahan. In the long run. Nya mao ni among ipasa sa sunod nga generation para sila sad makakat-on pagtabang sa simbahan pinaagi sa cooperative. Naaroy dagkong mga cooperative sa atong nasod nga ang nagtukod og una ang simbahan. Kanang naa sa Guadalupe, dako kay ng cooperative sa akong nahibaw-an, usa ka pari ang founder ni ana og 7 ka Legion of Mary. Karon dako na kay natabang sa katilingban. Di ba? Naay daghan mga dagko nga cooperative. Nganong hisgutan man ni nako, dili lang ta magsigig luhod, dili lang ta magsigi og simba, hatag-hatag anang kolekta. Kuan ra man na, mawa ra man na. Mo exert tag effort sa gitawag natog sustainable union of faith and actions, sustainable. Mo na ang mga apostoles, nagtukod silag simbahan. Mao to'y first cooperative among 13 persons, si Jesus and 12 apostles. Og ila tong gi-invest ang ilang kinabuhi, tanan nilang kinabuhi, gibiyaan nila tanan, gi-invest nila didto, niabot din his Compostela 163 years ago. Og naputol ang ilang liog sa pag-invest nila niadtong ilang cooperative. Lawas og kalag ang ilang giatiman. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ing na mupalit na kog usa ka unit. Ana. Unyag mamaligya sad mo kada unit nga inyong mahalin, panguha lang niya mo flyers diyan, na may mga flyers das gawas. Kada unit nga inyong mahalin karon nga pre-selling pa ta, Naa moy 1,000 pesos. Ingon ka, "Pader, wa man ko magkinahanglan ana." Ay, i-donate, ipalit lang sa nag-raffle ticket iguman. Wa man ko moingon nga imuha na. Para bitaw nako, kani ako lang gining i-reveal ninyo, ha. Og muhatag mo na kog donasyon, na mo sekreto na kog ingon, "Ya, Pader, imo ni nako dito las opisina pakuan ni pa resibuhi." Ay, ay, imo na, Pader, personal, naghatag na sad ko didto. Ako ra man ang dawaton, pero ang tinuod ana, mulipot ra sad ko didto, ako ra sad na ditong paresibuhan. Di ko gustong mukupot og kwarta. Ngano man, ako goy inyong amahan. Ihatag nako ninyo ang tanan. Agwagi mo kasabot, na manindog na lang ta.